Anya laki din. Anya nga, itararamidan nyo di ta Melinda kun Gina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana? Katwan, day tuyan, tila straight. Gina, intagluganan. Kat kunak ano saan pa'y ama pantawan pa'y magkargana. Naimbag ta inayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ama kaawid kini Gina? Ala, umay kayo, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun. Ay, itay pay nga ap-ap putot to'y agong ko. Tamaulaw akong di agad anglit ang maangot ko. Day takatugaw yun nana, ti maang angot yun. Anya, ni Melinda. Di ubig sana, tamangan numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na, tani, nagkapot. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon, dakay toki din. Ay, nagpigsa mo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon ijibalay minana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi kay driver. Siya akong tiyagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ah, ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami da siguro kwarta mitay niya. Naglako ngamin nila kay ko itimula na anatang. Ay, iso malagayam Oh, dayti sa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot mo kayam ni Melinda niya, nana. Uray no kasjay nagpigsa ti anglit na. Ay, urayak la na bang aran abi mabaijay jeep, Gina. Masino kumangay ti saan mabang-aran, nana. Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok, nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbaketan. Saan sama ngamin ngagdigdigaws? At no kanayon da nga aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo day ta deodorant ama ko na. Punay mo ta, nung di na amo, nana. Nabaybayagan na tao dito'y lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Ti ko namkit day, di na amo nga adda anglit na. Di nala maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanilakay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katuan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod, nana. Nusyak nga tati mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan ang masair ti riknana. Adda akong lakay. Oh, bobot. Simbang patan ni nanang mo. Ay, ayos. Addan dya yung pagatang ko. Itay daga pa yung urayan, bakit? Nanang, dya yung pagatang ko ngay. Mabalin aya malipatak. Oh, ipadas mo da ito'y nuumanaykan ka to'y t-shirt ng pagatang mo. Uy, wow, original Siyempre, 1.5 ti pinanggatang ko iti dayta at t-shirt mo. Nay, nagninan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina at t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko at t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namot ijay cabinet. Wow, bagay kanyak da ito'y ginatang mo nga aesthetic at t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko at t-shirt mo. Nagngina. Nasken, adjay ipakita mga grades mo. Saan lapas ang awa, bubot? Wan, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang.
Siguradong apalandak manendag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo ti ginatang maaparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkik laangan aje para kanya. Kompleto akmutin. At damot badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamat kuman ay iti pabanglom. Ne, apay, nabangsitak ka di una yan? Ha? At daayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanay. Jay kumaagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, ta sino ti adanglit na? Ni Bobo tinang ibaga. Apa kita anak? Bubot, asino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo, ah? Apay, saan yung nga mo? Katnudwa kayo kanitatang ang nagpigsa ti ang lit na. Na, nangag mo timbaga na lakay. Pagad adalun ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbaga ni Bobot. Anya pud no? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibaga ka. Guraan na kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam ano anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakit? Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti anglet, lakay? Ne, kunak no asino jag tuk-tuk-tuk, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagip na nga indagasan. Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyaman akmanin Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli da ito pinggan ang nagkargaam. Saanon? Kukam daytan. Kukwa kon? Ay, sabay bubuungan. Remembrance mon kanyak, Inyawat na kanyak di merienda nga inted na iji balay me. Ay na, pirmi man na maangot ko ti ang lit ni Melinda, nana. Kahit anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata aji merienda ta sayang mat. Sapay, naimas di inted na nana. Saan mo't ang anangutan, di intad na merienda. Saan mo't nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti anglit na. No nga ibabawi na di merienda di awanan. Sa bagay mo't kit di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok adiskartyan nga ibagakan kwa na di anglit na. Nakasingsingpat mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabam man day ta imam. Tamaulawak day ta ang lit mo. Ne, apay aya asaan ka makatal na? Ay, jak nga ron makaturog di ta ang lit mo. Kunamlan asino ka ngagsasaw? Oray siyakmat, jakmat makaturog di ta nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kayamat. Ay nakasla sumang at abas ti kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay ang lit mo. Makaulaw. Ay nagado a reklamom, no di nakayat akaida, nawaya ka amapan agida ijay salas. Syakit din ti ibaon mo jay. Kat no nagado ti lamaw. Ay kat ano sam atoy ang lit ko, tamaki ang angot ka laang. Nukas tanga road. Ano samot ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayat lata, Melinda. Ni,
Apay akan laat matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu nana. Ha? Ay, kwa. At danganin na angot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mo't maangot ko nana. Ay, padasan nga ingato day taimam adwa. Apay nana? Basta padasan nga aramidon. Dayta, nakangaton nana. Apay, awan maangot mo. Awan mo't nana. Ay, saan mo ang maangot day takilikilay? Normal mo't ti angot to'y kilikilik. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko. Nagsakit kayo matan nga agsasauna na lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda. Tatalaga mo ngamin anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, gay masasao adjudurant. Amo ka nana. Padasem man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mag. Awan pa'y 50 di may sa. Agusar ka, tapno maagasan, day taanglit mo. Bobot, mabisin ka kadain. Uwan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan mat lang agluto ni nanang mau? Diyak amo tatang, itay pa'y anasang patak anak katugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang? Nay, pa'y man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo. Bakit? Di nakman kasarsarita. Napudot ti ulo kita. Apay ay akasta ka, bakit? Agpapada kayo amin anauyaw. Kunamla no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya kato'y bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay agtal na ka man. Siguro, agbirbirok kan iti pangisukatam kanya-kanya. Jay ububing kan nabangbanglo. At ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot, umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaw na. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kayat mo nga agulsar ni Bobot. Kaasimaut. Tani, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pan ko. Isungang kamutan agluto bakit. Adda karniti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong agluto. Sige, tasyak mutan ti agaron. Oh my kajina, adda ibagakin ka. Anya day tanana. Amom ka day, nga idi namin sangal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak? Nagsarita kami kin ni Melinda. Katimbagakin ko na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturod yung nga imbaga day takan ko na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mo't, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay da. Laka nana, amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lama ibagamkan ko na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbang amaamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya.
Rabiin bubot. Hindi pumunde ta TV. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buya at tatang? Gusto daytan. Tanay makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas a maturog? Wan, di ta pagil iladam. Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ije si Lidyo? Ay, may sana ah. Jak makaturog gapo iti ang lit na. So apumanaw kaditaan. Tumakdarkan, takayat kunti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Un ante, Umay ka man pa'y dito'y tadala ang titamagakan ka? anya day ta ante? Apay agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mat gamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iti balayo? Jakman amukan kwa na ante. Masangsang patakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok a ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapagkatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Un ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinang tad iti kwarta Di mo ibagbaga asyak tinang ibaon ken ka gumatang ka iti deodorant wan. Un ante. Mala, ingkan. Bubot, umay ka man dito'y kusina. Apay nanang. Anya da ito'y nakaparabaw dito'y lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka nanang. Anya da ito'y aya. Agas samot. Agas day ta iti ang late mo nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jak ginastos. Tapno maigatangan ka iti deodorant mo. Tapno saan nakan nga apaan ni tatang. Kasta aya. Katapno saan ka matan amabain ang makikaruba. Ay na. Anya lakit din aya to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di gatangan kamot iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ito'y ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon at talaga kin ni Melinda. Makunkunsin siya ang napasaktak tirik nana. Ginura da kayo, oray siyak samatan. Ginura nakmutan nana. Ay, ne, iso day talumabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Ta sigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayanta. Ay sus, umay natansamot ten sipateng. Ay sus, nagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada. Ay, Gina, papanamngay. Ay, saan ka pa yung amin nga agawid, Gina? Mapaanak ko magluton kat. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay, nana. Jay na ibagakken ka. Amok anasair tirik na ang balasang kao. Da kayo kit di mat, nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinasken nga ramidak. Addan us-usarek a deodorant. Kunaklakit di gumurgura kan kada kami. Saan? O anya, intayon ije balay. Taagluto tayo iti naimas a merienda. Ay sige, intayo nga rodan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo.
Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.